Lukbat ka ha? Hala! Asa naman to kung model ay nga. Ganina ram to si ingog kaming na niya. Karon ta naman lagduha ka oras diri sig pinaabot ako mangyapon. Saan pag-promote na mo sa mong product ani nga? Langay man kayo. Kalas kay oras sig paabot ba? Sana mo to ako. Kasabot na photographer eh. To ka oras naman ko nagpinangita niya. Yung purungan sa kakoy, di ka magkakoy. Lasang naman akong sudlan ba eh. Kaya pa dyan nagsugod ang mong picture, haggard na kay ko. Na, asa mo dito siya nagtambay lagi eh. Lubat lang ko ani si pitik-pitik ani ron. Di paghapon tumabot ang model. Klaro ng tawanan ni. Hala, may mamitikay. Kini, saktuwas kong laag rin, papugi ta, papugi. Papitik ta. Boss, papitik ko boss. Pitking actor boss. Papitik-pitkan kang naong ni Moron. Isa tayo nga mo boss. Ay boss, ako magapitik boss. Ako lang gitistingan ba kay namo ko gipaabot. Klaro, kita kayo nagpitik-pitik, magiging diha. Ay, klaro. Tawahan ko to ba? Wala dyan, saag na dyan ko. Ang kabuluwas mong balik. Siguro na ako rin kung sinina. Dani eh. Uy Philip, naara ba na ka diha day? Ganiya pa ko si paabot sa imuha ba? Boss, hindi na musik tuyok diri boss ba? So bakit ana ko si imuha nga naara ka na pundo day dihan? Ako sige libot-libot si pangita sa imuha. Dali na diri, gaya ni mo oy, gapit na lang ni malubat yung baterya. Sige, testing diri kaya gilaay na ko paabot sa imuha. O sige, dali diri. Basta na diri kay tunay dalion. Aron maabtan ba nato ning baterya? Dugay kay ka. Asa boss? Dire? Sabi pa pala ay ako boss ay oh kay tugol-tugpaan eh. Sige, plaster. Sa man ang porma nimo eh. Anong ikaw pa magikuha model nga perte man imong bulingita oh, tanawa ra nga naong nimo. Kailangan di ko mayagit. Pangbali niya ako rin mga sinina, pinangita nimo. Nasaag nilagi ko. Grabe. Oh, paruon na to. Di para masugdan na eh. Kapoy na to. Kabalo lang ka ako sa kakapoy. Saka ng buki dari. Plaster. Taro nga, diri, sibo gamay diri. Ya, sige, ato bang sa diri. Ato bang diri na. Taro nga imong tinindugan, save gamay. Grabe nantiyan nimo iyak po na gamay na unsa. Sige na, lingi dito. Lingi na, balik tanaw diri. Grabe mo rampog kag military ana nga. Sa grabe sniper rampog kayo. Taro nga. Oh. Ano sa runner? Ingo ba siya ganina nga di mo pitik, di mamitik. Pinado siya gipaabot. Nya karon no, ipapusing mo niya aktor o, ipapusing, tanawag. Kita kilid pa. Awar gining tura o. Sa manoy. Ano ako bay? Sibo gamay. Sige, tanaw ka dito. Bulsa ka mo. Oh. Tanaw sa baba. Sa ko, gunit sa imong pulo. Ana. Dili ang mong right sa kuan lang, bulsa sa mong right, sa bulsa. Sa Right, pulo, kanino? imong left, sa pulo. Oo. Oh, baba gamay. Ikaw lingi daw dito, be. Nganong gihimo ko kang model ni sir? Ay, nagreklamo na. Picturein ako. Pitikin mo, boss. Pitikan mo, mo sa yung ganina nga. Uy, wala ka Ay, nagpitik. pagkapil-apil diri. Pitik, bro. Papusing-pusing may kanya ganina. Model mong ko. Boss, pitikipot ko, boss. Kaungas ni Mugdagway, uy. Saan mo niya diri ay? Hawa ko diri. Saan mo niya? Malubat na niya mong kamera ba? Pahawa diya, galawgawa. Wa man kay apil na. Na, tanawa. Nalubat na noon, galawgawa niyo eh. Klaro. Abot lang kita, lubat na rin yung kamera na yun. Klaro mga buang mo. Kaminos mo kayo ba? Pwede ba, lubat na yun ba, galawgawa. Nani manggunta to ba oh? Kadali ra sa trabaho. Ora man ka magpusing-pusing diyan na. Lubat ka ha? Hala! Da, bungkag lagi. Di man gud mamitik good. Atik-atik lubat ka.
Siya ni Bay. Yoy, lahat pa yun. Ah,